sa tanang mga tatay. Swerte ni nga mga anak ni tatay kay sa kadaghan mo nga mga anak. Ija may mga kinaija. The perfect nga mga anak. So kamo sa tayo muda sa isang mga anak. So parang sana ay mga anak na magbikil. Diya kay bawa ko nga ilalim sa daghan sa paginikanan. Tay! Happy Father's Day, Tay! Malipay mo. Ano ka mo malipay mo? I love you. Happy Father's Day! Ikaw nun malipay. Hi guys! O ba mo maikag dani Ari lang mo dari sa Valencia. Ila Sir Jason Evangelista. Diya guys, arada siya ang vlog bitaw nga nangingin mi nga naay mangipo mi karong pizza di si size ba to? Oo. Diyan natin guys. Wag yun, masayo. Parang naghahanap. Hi guys, majong buntag na tanan. Karon day guys, mo ato na dami sa ilang dragon fruits ni Sir Eugene Evangelista. Ja, kami ray makadto guys kay kanang sila stiri nang uli magalis siya. So pasensya na mo sa kuan kay sakit ang gums. So dia si ate si Ma'am Day, Ma'am Secretary dari sa barangay ay asa ka ni sekretary poblasyon di ay sorry poblasyon occidental Valencia mo ni sekretary si Jaja si among kuan mo ni among manager magdara to sa kuan dragon fruits nila Sir Evangelista. Nanja guys si bulang dako dera. Hello guys, kauban mo mi sa dragon fruits. Don't forget to subscribe o like sa ijang channel. Bulanong dako. Karate! Sige. Guys, wato nami guys. Tanawa lang man ito kung sa kadaghan. Oh, ari lagi sakto ni? Sakto lagi ni. Oh, kanang na. So guys, diyan nami. Kanang uking raman dali do raman kay sa marang gilakaw. Sir Jason. Thank you. Na balik na mi. Imo adto lami. Ari rami mangipo ha kay Igsuon nga. okay ra. Lami dragon fruit nang pero naa joy mag-maintain og Ja kinang nang jug na ngay tanay gungsing. Wow na nga kuwa. Ay maggamay ngunting na. Igo ra gag kung mo ipog pila ra ka puno kamura. Kay Basketball. Dala magbaldi ka. Oh, man sindahan ko on. Di nang naibaldi po ana oy. Pugaw man daw. Di nay bag-o na katong na si kusina ba? no, dali em. kay ang mga mananap adto man mo manghub man sa kuan. Hari na sa sibabaw si Mem kay landong. Na-upload ang imo? Budugay raman. Kaya ginog. Kami mo ipo dani ang palitan doon. Oh, kita ta. Nara guys, sangkay madana. Ina may mo po. Adto ra diadto kay patag. Adlok na. Nadi dito patag. Wala pa kaayo. Wow, dagko. Gunting ano na. Asa man guys Kuan kag arwa ka? Pagpagunting ani niya, kuan siya. Oh, dere. Ano siya, ano? Harvest na Ano? si. ani po doon. Baliag kuan para di lisod. Ano? Ikaw ko nula, ikaw pick. Ikaw sa'yo na, sample ako yung video ni mo din. Ano? Ikaw, ikaw Ano siya ang pagarbis. Kanang nibudlot sa ibabaw. Kanay mo na siya guntingon. Kanay mo rin guntingon. Ah, okay. Di ni siya pwede iguntingan ni di naman ni siya maapil. Hindi ang kurma sa paggunting. Di si Jara kay di ko kamamahadlo ko makasahan sa ko. Ah, dili i-appeal ang kuan. Oh, dili jud. Yes, tara guys. Dara anak ni Sir Kuan Jason na pula. Kay unsa ba sustansya kung di fertilizer. Number 1.
Next, ikaw na naman, Doy. Ako yung mag-video. Ikaw ra. Oh, butangan. Mahal ko kay. Bali, bata ko kama. Takasuhan ako. Yes. Oh, kainig bunga. Kay kwarta man pod. Mura si Jagto. Pin. Okay. Sakto ni? Oh, sakto. Madlik mo kung makasako. Orang hinuga na. Lara! Hello. Oops. Ini dyan. Adik ra ba to? Adik Dito to. lagi ko. Dapat. Number 4 ka. Patir na rin ko, Andoy. Oh, pwede na. Pwede adtura sa gianan. Sa excited lagi una. Kapay dagan man pud dito. Ay, diyan manadaan sa ipabarog. Oops. Kinangnan, babaw dyan sa doy, no? Oh. Kanang nagbudlot, mura dyan sa guntingon. Abot na, galigi, kay dili man na siya pwede, dili paistan. Wala. Tamang ra, kaya bunga. Makaadik ra ba dyan Kadik nagkuha? lagi na. Mahurot dyan niro. Ito ikabayaran ni preso ta. Day. Ilan na yung nakuha? Kasi usang kilo na na. Ah, sobra na na. Hala, sobra na usang kilo. Gamay pa. Usa ka po. Namuki na. Patag ato. Ayaw Ako kilo ko na palito nila na. Ligid. Sila na. Hi guys. O ba mo maikag dani Arila mo dari sa Valencia. Ila Sir Jason Ibangilista. Da guys, arada siya ang vlog bitaw nga nang ingin mi nga nay mangipo mi karong pizza di si size ba to? Oh. Diyan na din guys. Wag yun, masayo, marami naghana. Tsama malit day, may gamang dado sa Alicia. Siya taot day ko ni reverse kaya wala kang ngari. Dapat to dali, nagsagit-sagit na to. Dali, tulo ka buk day. Kaning tulo ka buk, pilan eh. Mga 1 kilo na na. Sobra na na kuan. Tulo ko na kabuok na. Dagko man, abinag ni gagmay. Pero arang nami ilang kuan, ilang ana na mao ba ni? Apito Basta ta kay- kadani. Apili gamay green. Pwede na. Sagma. Why problema? Wala day. Ino ko mabuang ta dani si tirig nga hin, nabuang na to sa swagit. Yan, sa nga ni magtik. Nga ipangangag ayo agunteng. Isod-sod ay kadlok. Balag maapilan og green, mas mayo kay aron dugay madaot. Ah, di na magdugay sa among mga baba ni. Dadi ni Galicia ni na mo ugma. Ana daw ni Alicia. Ay Lunes. Okay pa na. Yes. Di pa na madaot. Basta Ay, isulo. upos ay lami kayo. Sa kabuan di ma kuan. Pwede ra nagputlo na kanang tumoy-tumoy na. Kanang tumoy kayo putlara. Pilara. Oh, kaniya tang bagtang wala silbi. Pwede ra nang tumoy-tumoy guntingon. Kuyawan no, dali ra day sila do tinuod day gud no. Kanino guntingon. Kani? Oh, kana. Hala anda. Kanang hole. Kanang hole. Hala. Okay ra ni? Oh. Pwede ra na. Kay di naman po na siya mo tubo. Di man na patason. Oh, di na ko. Ay, kapuela, kamure kana tulo apil. Kalkuadon la. Kada nga. Kari kay dako da. Kana. Ang pamanila po man siguro ni kapatid na po kilo. Pa, isa pa na. Isa pa na. May pala yung mga ritin. Ay, 12 kilo din mo kalitin. Kari, half kilo ni. Pila na rin, duha doy. Pwede naman kare. Pwede. Basta puwa, okay na na. Lagi na ako kalingaw lagi din. Sus. Ako madato ko mananong kog nga ni. Nindot gali siya i-invest eh. Kaning kuan, dragon fruit. Bitaw. Kato di pa to pwede doy. Pwede. Pwede na, basta puwa. Tungkol doon. Basta puwa tanan, okay na na harvest. Tungkol ko ng bunga. Matay kabayad magpamid.
Sir, among hotdog ring nangapuan sa kami kabayan, kami dalon niyan eh. Ah, kanitanan. Kanite, pwede ra ni siya itusok. Kana, nganaon ra tusok. Ah, si ate, video si ate kay tengah ate kay vlog ko na pala. Kana apilas ng Asad kamera ni te. Adas. Picture na to si Violi kay. Tulo eh. Aron tuduan na. Kini master mo. Tulo eh na. Video. Right ra na, dalira na sila kay mga batan. Tusok. Ibaji. Kung siguro nina po. Pa. 12 kilo. Ato ba ang Violi? Kana video apil sa ate Violi. Isend ni Alam mo, kalingaw man din ni. Sa tanong may gani day, wa din ning bunga, puro ra buwak, ngano ka to. Yung may video ha eh. Day. Pwede ra gyud sa itong-tong. Kay ano tusok si jadi kay no mga tambok na nila. Kinanglan na. Itusok do dito. Ilaw ani. Di ka mo ipo na? Di ka mo ipo? Ah, mga iti magibutan ni ma. Nahok nga mga dagami o bunot. Nga kanang ginaling. Sulti din sila no? Sige. Ito nagtapunan yung tangan sa manok. Kaon niya po na. Tangan o ligid. Paano sa manok tandubot? Dapat isa das ubos ti da. Asa to ginduhat ha? Ano na? Huwag mo karong no? Ano na? Tiningin mo nila ni Juan. Tagad Ay. Adyo ra sa tuwa mi dapit na butong. Aso kre ana 3 inches na. 3 inches. Basta ayaw kalimtig 3 inches. Dili ang nga ilubong. Ya, ang Ay atam guys, na. mananam na ko na mi guys, sa idawat madato mabahagyan mis kadato ni sir. Idota ka nga. Lamig matinoon ba? Sus lamay Indot na nga mag-harvest me, puno ni dire ari ubos. Puno ni tanan lamisa ari ubos. Asam ni i-deliver pa kini sir. Dinyaw ra kanang mga fruits kan. Mura yung suplayan na mo. Pap. Ano ba? Mayo pa ikaw ani kay Ikaw sa ilang ipakaan na mo, na? Ang panit ha? Sa kanaan dia guys, PM naman mo dahil sa kuwan. Dapat nabili ka natin. Salamat ma'am. Asa mo tayo mga bata? Salamat Isa may guys. muda. Hapital lang na ari. Ining ato na. Moments later. So guys, ako agahang ang vlog nga. Nahipo lagi may dragon fruit da. Salamat sa kang Sir Eugene, ikang mustaw sa ilang asawa kang Miss Wing. Sa ilang pagsalig, pagpahibo sa ilang kanang dragon fruits. Ay. Guys, naday po sila ay manok, ginres, dito manok, ginres nga fried yung manok. So, ganahan mo, nakagari sa Valencia, dyan na sila yung branches sa Pilar Bato Karungsot, umihilang ni Agi. So, ba natin mga ganyan. So, happy Father's Day di ay sa tanang mga tatay. Sa tanang tatay, tanang lolo, tanang ama, tanang mga tawag sa pagkaamahan. Happy Father's Day na itong tanang karoon at dawa. Ako'y gamay pa ako nito. Bahin sa kamahan, mga kanina tangamahan guys. Salamat kay kog dako pud sa Ginoo nga gitagaan ni gamahan nga ingani nga kanang naigibuhit ni kinsi ka anak ang kinsi sa isa. Ay magpagkaama sa anong tatay mo. Ilalim magdaog dako ka nga anak. Daghang anak kay sa yung mga kinainja. Oto guys, experience ra. Ano ko na istorya. Nadya ay mga anak na kanang white
kaluoy yung ginikanan, di magdala dun sa iba't yun sa ginikanan nga mag-una. Ikaw anak, ikaw magdaog kagubot sa pamilya. Ako niyon nga amo ni pamilya guys, base ra ni sa akong experience dahil gikan ko ilas kanang Father Darwin katong last mystery. Nara ko'y nakapanigawan ba na isa ka anak na sutil sa isang ginikanan. So, nag-aano sa kasakit sa Ginoo kay man, bisag isang ginikanan, isang dauton, isang sakitan, siyempre ginikanan na siya magdag kasamo sa pamilya. Diya, kanang na ay wala sa grasya guys, base sa ang hibawan na sila Father Darwin. So, daghan ko na hibawan guys, bahin sa kaanak na to sa isang ginikanan. Kita mga anak ng tatangay, bumatok sa ginikanan, kaya iba tayo amahan, kita mabuhi na rin ginikanan. Na ako'y tapos kalaghan ko na buhang pagtulunan dito sa ila Father Darwin dahil harang i-share nito na dito'y napusis ngad kay isudlan si Zao bad spirit kung kay ina-exam pagtulunan siguro. So nag-experience naman ito rin itong napusis lagi hindi bad sila ba kanang nakikita dahil kinanglan tao pagsaling dito tinadalay sa Ginoo kay ang Ginoo may maadso sa atong sakit. So ako naingan guys nga si Father Darwin makaadso kaning ahang gams naman din sa kasasa naman sa kudanin ning dero. Doktor gi-extra na ni tangtang lagi punduha dari kay basi mo tinakaon sa lutmo. So siguro okay ba ug sayang sa Ginoo ug sayang na istorya sa dahil ang baba siguro bitalang kuda ang sakit dari. So ginoray na sa ida na ako kay bawon zaman ang ni Father Darwin na tanang mga sakit nga yata ginoray makaadso kay ako muhin ka og doktor makaadso kay og mga doktor so ana naman yung gisalit sa Ginoo guys so kadto ni si Saray aron gisalit sa Ginoo si Saray nakaibaw dani pero aghang ikon guys medyo nararang na kay na nakaatubang na ko sa kamera naka-istorya na ko. Dada to ni Father Darwin guys, naray asin og lana. Mara na si John pagsalig pagampo sa Ginoo na kanang kinasing-kasing nga pangamuyo ug pangadyo sa Ginoo nga mga yung sakit. Mo na dadto ka na ang kuanja. Ikaw di guys, sakot kag kasako sa imong ginikanan, sila na sa imong amahan. Diya sa panay mga anak nga modal to. Amahan, atos kayong tao dahil ito naging amahan tagakadong sa Ginoo na. So, wala guys nga mo yan ako nga bilib ko sa amang tatay kay sa mga sa pinsi ka mga anak jay-jay yung mga kinaidya sa nalalaman dyan. Ito na nga anak na musupak o ka ng balawad sa ginikanan na din, hindi mo dyan na natin itagan nga mo supak tao kita makaadon sa pamalawad sa atong ginikanan. Pero guys, so kung siguro po ginikanan nga mo balawad para sa isang mga anak. So kaniya guys, kaharaning base ra ni sa ahang na hibawan na to sa pagsunod na sa Father Darwin. Kasi nagkantos ka nga kuha ang pagkaroon na share na about sa mga pagpangatong na ilas Father Darwin. Sa adagang kadong salamat sa tanang-tanang nga ni nag-live na rin sa aming channel. Happy Father's Day sa tanang mga tatay nag-celebrate ko ng alawa. Happy Sunday po ka na rin. Tay! Happy Father's Day, Tay! Ulit mo, te? Oo, ma. Oy, kasmet! Oy, Tay! Huwag mo ulit, may naligo ka ha! Manok! Manok ra di ay! Manok, maligo ka! Basta manok akong dadon! Dapat ang mungkay! Ay! Tay! Happy Father's Day, Tay! Ako, malipay mo! Ano ka mo malipay mo? I love you, Happy Father's Day! Ikaw nun malipay! Ako malipay, igual na may. Sakit na ko.
Na! Naguli. Oy, classmate! Classmate. Classmate! Happy Father's Day sa tanang mga tatay. Classmate! Happy Father's Day sa bana Ay, ni classmate! Bukanong dako. Dito, yung bana Happy Father's Day. Happy Father's Day sa akong Darling. minamahong bana, si Alberto Neri Senior. Magsaka namin mo Maisa. Tugnaw. Ilan tan? Wa pa siya uli eh. Wa pa uli eh. Wapa, kay wa mo. Nino mo tambal. Simana pang tabitas? Sa semana pang tablitas. Simana, inom antibiotic. Papayik. Papayik. Hmm. Sakit, payihi. Yan sa